Nakatagdang magkatapok ang tribal leaders sa Davao City aron hisgutan ang mga pamaagi sa pagmintinar sa kahapsay ug kalinaw ingon man wala na insidente nga sama sa pagkamatay sa duha ka pulis ug usa ka gingong sakop sa lumad atol sa kagubot sa Barangay Lacson sa Kalinan District sa miaging semana. Ani ang report ni Argil Relator. Subayon pauna ni Davao City Indigenous Mandatory Representative kun IPMR Dato Rodolfo Mandi kung unsa bagayod nga tribo sa IP na hilakip sila Benaw Maani Blandas ug Rico Masakay kinsa mo'y mga sospek sa pagpatay sa duha ka mga pulis nga sakop sa Kalinan Police Station nga igo lang unta miresponde sa gireport nga kasamok sa Purok 4 Barangay Lacson, Kalinan District nga atong Hulyo 26. Niingon ko diha nga dapat makabaluta kung asa nagikan ug unsa gyud particular nga tribo kay para mapatawag nato no kay bawat tribo diri sa Davao City naman na sila yung mga gitawag nato nga tribal leader gyud nga nasa kinataas-taasan. Kinahanglan matud pang mahisgutan kini nga panghitabo kauban ang tribal leaders aron dili na masubli ang insidente. Imo mi og pakigambitay nga ipatawag ko sila kanang mga leader sa tribo para makabot nato ang hingpit nga kalinaw no dinhi sa Davao City. So para maundang no ang maundang ang kasamok nga atong mga natin nining mga niatong sugod niatong unang semana antud karon nga dapat maplastar na ni nga mga problema. Ang Davao City Police Office anda matud pa motambong ug galing dunay ipatawag nga panagtapok aron mahisgutan ang mga nahitabo tali mga sakop sa IP sa syudad. Magkaroon og kining itawag og dialogue or pulong-pulong with the katong grupo sa ato ang mga IPs og sa NCIP og sa PNP og sa ato ang city government. Luyo sa mga dili maayong insidenteng nahitabo ngay kalambigitan sa pipila ka miyembro sa tribo sa mga milabayng semana. Naninguha ang IPMR nga unta mas mupatigbabaw ang kahapsay, kalinaw ug panahiusa sa matag miyembro sa tribo labi na karon taliabot ang pagsaulog sa 38 Karayawan Festival. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.